Oh, Tessa, nalibang pa ko. Okay. What time? Okay, suba-suba ta? Sa Panglao? Okay, G. Sige. Tessa, kahit nalibang pa ko. Oh, lagi. Mga kuan. Mga napos, mga 15 minutes. Okay. Sige. Okay, Ots. Okay, bye. Thank you so much. Okay. Alright. Magsuba-suba ko na meron. Alright. Oh, wait, sana libang pa mo ko. Libang pa ko. Tesa ka din. After that moment. Okay. Boss Sagal in the house, yo. I'm back again. So karon na ako sa Panglao, alone na. Here, baby. Okay, magsugba-sugba mi sa mga friends. Pero pangutan na, kaya wak pa diya sila. Asa na sila? Ang kauban dito ay nasa usa. Ara, si Kay. Araw si Kay. Dara. Bao eh. Pero kapit na muuwan, no? Kapit na muuwan, pero wak pa diya sila. Siguro man, wato na mga pila ka minuto. Huwag gali, mag-wild ko are. Una na lang may bay kay wapadiha akong mga friends. Si Kay pa akong kuyog. Ito may vlog Kay. Right. Mo na kinapusgan akong amiga deres Bohol, deres Panglao. Tagaan nag-Koreano aning Panglao eh. Murag atong naong ba kay murag nag-Koreano hapit. Hapit na. Sige kuy mga Koreano ana. Murag gamay lagkuang mga Koreano na mi. Lumambi. Tanawa mo. Ya bisan pag kami ray mo kuan ana. Murahan na mi turista. Bisan kita ray mo, kita ray mo sa island hopping. Ay, okay kayo. Pero mo kasada dire putol-putol yan oh. Oh shit. Oh, ilang tanya niya. Right can. Arigatou gozaimasu. Konnichiwa. Pagkakadtong ID nila. Grabe mga pagsik mga tao ni murag makigsubagay og kuan. Tagbok. Along din sa Alona Beach guys kay adto may magsuga-suba sa mga friends, mga scammer mo mga friends. Ay musabot as 4. Yabot na muro. Hapit alas 7. Pero okay ra kay makasabot ako ato nila kay mga goods mga ito sila good. Update wala pa diha mga kauban pero coming na daw. So una-una lang mi sa mong spot dire kay magsuba-suba mig akuan. Magsuba-suba mig mga laman ng tao, laman ng loob ng tao. Awan ay lang lugar dire. Lamang dagat. Awan ay lang stitik ay mga pagkaon guys. Dine ma'am sa. This is Panglao, Alona Beach. Dagag mga chika dire. Dagag mga chika dire. Nay si 7-Eleven oh. Ano si 7-Eleven dapat bye-bye. Naray. 7-Eleven. Muna. Kaya ang meet up time alas 5. As 4 jud today. Masa oras na? Sutso na. Kani jud sa daan, no? Kani. Kani may sa daan. Hoy! Kisa man? Gandam na ko, dero. Kani di ay. Kani di ay. Kani di ay. Amo ni Vice President man. Arsile. Napay magtutoy, napay magtaroy. Lah, tao ni oy. Mo na mong menu. Ikan guys. Tara. Kani kuan sa asa man ni? Kikiam. Di ni kikiam mo mga tudlo dos mga tao man. Tudlos mga tao. Tempura niya squid.
Nagasugod na mga higala. Gamot na sudlag ba bako. Ay, dala, Kani dala mo. pagkauna is kuan ni. Dara mo, dara mo. Pamahaw ni para ugma ni. Ha? Giluto na mo yung advance. Dara, dara. Tabi sa man, tabi sa man. Ingon sugba-sugba prito-prito lagi ni. Early breakfast. Early breakfast ni. Hindi kini in place diri na mo sa kuan diri sa Panglao Island, ha? Ngani ka chuyang Panglao, guys. Ay mga two girls yaw. Oh yeah. Yes sir. Ayaw kay mapaul ta kay kita sa asawa. Dagang katabang pero puro pagod. Naunsa na yung tao ni. Dagang katabang gluto. Pero pagod man, naunsa na yung tao ni kalaki. Ay, ulala. Dara. Kaya tawa sa taga-tamo hindi pwede na pagod na. Napagod. Kira na kay first time ka na. Darang kuko. Naunsa. Kapagod-pagodan. Hat sa kayo ba? Birthday boy. Hindi na, salamat. Nakakaon agad ni. Mali na lulugon oy. Ganahan mo nang Chicharon ni. Chicharon. Ay naman ay pwede si Munari. Sanggipsal guys. Guard, mga guard. Magdami sa guard. Jaga for ba may guard? Hoy, samok. Nakakaon agad niya. We're going home mga boss agal. Please subscribe. Boss Agal. Boss Agal. Please follow and share. Yes sir. Tara kumigo na. Hi, Sip. Sip. The birthday boy. Hello. Yes sir. Manguli namin mga boss agal. Boss agal is out. Peace yo. See you next time. Oh yeah.